and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga ikalan, niya karon ang naghinapos nga mga sumpay ning sugilanon pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Ingat lang, bay. Oh. Franco. Anong niya ka? Di na ko gusto nga makakita pa nimo. Nakasabot ka ba? Ayaw nagpuning akong mga kasakit. Kasabot ka? Ayaw na pagpakita na ko! Franco! Usabigi paabot nimo. Magkabiya ka na! Dili ko magdugay. Hangyo ko lang. Ayaw pasagdi ang atong anak. Usa? Ayaw ko ba ang pagsalig sa atong anak nimo? Ako okay ra ko, Franco. Nga dili ko tahuron sa atong anak tungod kay nagkasama ko, pero ikaw ayaw. Ayaw ko pa ang kaugmaon sa atong anak. Ngano? Naunsa siya? Huwag ka mahibaw. Nag-inom-inom na siya. Huh. Liwat na nimo. Franco. Asa mo di? Anak yun nimo. Ayaw, Franco. Paliog lang. Ayaw pasagdi ang atong anak. Kahilas nimo sa? Kung nagtinarong ka pa, dili unta maingon ani ang atong kahimtang. Sorry. Sorry na, Franco. Sorry. Pero nahibaw ko. Nga bisan, kalibo pa ko mangayog sorry nimo. Dili ka yun magkapasaylon ako. May kinibaw ka ni anak ate. Pansultihan ko ikaw. Di basulan ko na ang tanan. Uhay ng tanan. Nakabati ka? Uhay na kali. Grabe ang ako pag-antos. Giguspat mo ang ako dughan. Pudaan pa nga nahimo na kong inutil. Bali na ang pikas sa kumbukton. Nasaylo ako. Nasaylo ako. Huwag dili na ko magdugay. Igo lang kumihangyo nimo. Nga ayaw pasagdi ang atong anak. May mo ba? Hilas kay ka. Tingaling magkita mo ni Claire. Sudyaan ka niya. Gisudyaan ako niya, Franco. Nagkita na mo? Dili pa lang dugay. Nag-abot kami. Ug may kuyog siyang lalaki. Unya unsa man? Gigakos ka ba niya? Gihagkan ka niya? Gimingaw ba siya nimo? Ha, Kati? Dili ko makapaabot anak gikan sa atong anak. Para kang Claire, wa na siya mo ilapan ako. Nga iya kong inahan. Mo na'y resulta. Sa iyang higala, iya kong gipaila nga usa ka buang dihang niduol ko nila. Oh, usa. Sige na, Franco. Arin ako. Ug ikaw, mag-amping ka. Babae ang hinungdan sa imong kasakitan. Ug kana mao ako. Ug kay babae ang hinungdan. Babae usab ang tambal. Ya, matagod. Pangitag babae nga buotan. Ug imong ikasinabot. Haba? Laban lang, Franco. Uy, Kati. Dili ko parehas ni mo kundatan. Gidasig lang ta ka. Dasig pa. Pangitag babaeng mag-atiman nimo. Babae nga magpangga nimo. Murespeto nimo. Huwag labaw sa tanan. Dili maglimpong nimo. Adjust, Franco. Kitudluan pa ko. Papangitaon kong babae nga magpangga na ako. Babae nga murespeto na ako. Ug dili maglimbong na ako. Buang ka, Kati. Buang ka! Kaya ko pa. Kaya ko pa di. Naitindahan. Manang! Manang, papalitar ako bino. Lapad lang. Nasila sa Dublins by Bayon. May cottage. Pibawon ko sa Bay Franco. Ngangiyang anak, kuyog sa usa ka lalaki, naas cottage. Piligrong mahirada ni bata. Kuyaw sa early pregnancy. Karon dayon, atuon ako sa Bay Franco.
Si Baya eh. Pasig balik sa kundatan kakati eh. Oh. Bayotik? Bay Franco, bay. Pibaon talang ka. Saan sa? Ang imong anak, si Claire. Oh, asam siya? Nisunod na siya sa kundatan niyang inahan? Nga si Kati? Bay Franco. Tuwa karon ng imong anak. Susa ka cottage. Daplin sa baybayon. Kuyog, susa ka lalaki. Oh, may kundat na gadi ay. Bay. Ayaw, anak. Unsa man? Ha? Pasagdan lang nimo ang imong anak? Pasagde. Bay Franco. Ang mangga mamunga gyud og mangga, Bayotik. Oh. Narinig mo, Bay Franco. Narinig mo, basta kay. Naibaw, hindi paibaw lang, tika. Pabadlong ng iyang inahan. Muna. Nisunod sa siya og pabadlong. Kuan nahiubos ramang gutong imong anak gud kay imo manggi singkahan. Bahala siya. Oh, narinig mo. Sige. Biyaan, tika. Na. Mag-inom ba ta? Kaya inom mo eh. Inom. Garam sa ka. Masa? Gara ka, Bay Franco. May pang makasasa ni mo kay naghinulsol na og nagpakabana pa sa inyong anak. Kung sa ibot mo ipasabot. Si Kati good. Nakigsulti siyang anak. Pero gidispatsar siya ni Inday Claire. Pero may hangyo gid siya nga. Bantayan ako ang inyong anak. Ginganlan bisig buang Inday Claire. O mirisin niya. Ngawa na pagtawad niya yung anak. Oh. Di man sana siya angin tahuron bay. O ba? Sige. Doon ko, Bay Franco. Bahala ka. Kaya lang. Hmm. Asang dapitas, Claire? Tuwa sa White Sun Resort. White Sun Resort? White Sun. Sagdan lang ka ito mo. Imong anak. Rin lang ko. Anong hatang ko. Yung hatang sa maglabad sa kong uwi. Ay, ikaw nga amahan. Humanggani magpakabana. Diya ka na, oy. Oh. Bayotik! Hoy! Bay! Wala siya maminaw na kada. Asa na ka? Naglaro-laro Sofia. Pagtarong ba asa ka? Pasagti na lang ko, Sofia. Palagdas na lang yung kinabuhi ko. Sa? Hubog na sad ka. Yeah, niinom lang gamay. Pawa sa kauod sa dughan. Yun sa man nakita namang Franco, ha? Nakita na. Sa gihapon. Ang kasilag. Ang mga pagsudya mo'y akong nabati. Oh, Kathy. Hello, Sofia. Unsay ko katabang? Ay, ako mga hibaw kung unsaon ti ka sa pagtudlo nga tabangan mo ang ilang pamilya. Asa man kuno si Claire, ang ilang anak. Kuan, akong gitawgan si Utik. Tu ako no sa unsa to ay White Sun Resort man to, kauban sa usa ka lalaki. Unsa? Kano naglakaw nga, nagbarag-barag si Kati na. Oh. Kati! Utek! Ansa na? Asa ka? Da, ang sana man ni. Kubog ka? Tambal sa mga kasakit, Utek. Musta na, ang akong anak taon. Asa naman? Ay, tuwa sa ka resort. Ha? Sa ka cottage. Unsa? Okay. Kini, kinahanglan nga makig-uban gid ka na ko ani. Aldwin, ngano? Unsa na? Shh, malipay tani. Shabu? Yes. Ma-enjoy tani, Claire. Okay? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!